Isugnod na namo nare sa farmhouse. Isugnod kay uga. Nasa ni sila kay butang sa haligi ba na para ni pantaw arong ligon. Nanay sag. Ara nang pwede ni sa katugan. Arang kaligan si punay pagkapanday lug ijara gasut-sut ang idang wala pang naing gibutangan sa saog. Arang ligon na. Bisan pag mag-basketball, anak matuglong. Mo dan ni pultahan ni ja kanini Nakakalangway sa mao ni si Jay. Pulta gianan. Para mo sa kahagdanan ani. Sila mga master dyan ni Mamanday. Kaya yung mo ko'y gamay. Na asa da imong mama Inday? Ay, nag-work ijang mama. Mauday nang naadani gida sa ijang papa. Hindi himos. Brabujag. Ay, rakahimos. Hindi, nagkalisod, nagkamulisod ni. Uy, hinoo ko. Gamitin bito na isa agdad to. Na. Ano yung una to nilong? Yung anak po itong manukan, no? Yung anak po itong manukan. Hinlo na itong manukan, no? Hinlo gilampasan. Kung magpanday, gilampasan pa dyan. Kumplito. Arang kaligoon nilong, insakog sa minto. Ang auntie, guys. Sini na, girls. Ang auntie nga bagutan. Tanawa, guys. Ha? Nawa, ang sadyang buhat. Tanawa. Isda. O, kanigi sa sanggab. Niing ko, Miguel, sa pangpang. Na Antilina. O na, ang bulinaw ani, ang sa gulag itlog. Ganiha. Pedaghan naman. Nag-abot, agamang sudan, pulpura bujag. Pato na laman ni si Jang, ibuwad. Ay, ibuwad. Oh, kay init pagka-adso. Tanawa, guys, oh. Klase-klaseng isda. Dami na nagkauga antipon. Kaning mga isda mo nang gajud laman ni ila siguro kadakon dai no. O ing ana na jud siguro na. Ni ila. Basin. Yan na suwag, usi alungan bars, di ka ni sa kasagingan. Ha? Lan sa na wag. Ba. Kapulit mo puno to. Pagjur ka dia wag. Agi ka ni wag kubasa. Basa. Namre, amiga si. Yan na to. Wow, libre ha ilang biyahe, guys. Oh, ni nagpurang pa jud ni. 120 po na. Ha? 120. Ilan sa siguro ni ibot, ilang ikaw mag-igo, ante. Wow, daghana kubasa. Ito na sila, mapalit og tubig. Injadadan itos koan, kasagingan. Itos bagong itamnan niya sa ang ante. Anay bangko, gihimuan na. Pwede pa, katugan no? Kay dako na. Duhag na. Pwede pa higdaan. Ako sa pa ang silhigan ng mga lapo kay aron nga. Kuan, saning ini gugas. Di ko libog. Hai. Ko hiluhaga kay man di maadyo pa tanaw. Nagsag. Nama guys. Anang kaligo no? Kinasutsutan kadyo ag ijang kuan gitungtungan sa plywood. Ag kaning marin. Adto mo agi to Angko. Ana Ay kailang. Sige, bye-bye lang. Amping mo lang. Gilang. Amping mo.
Pabaylot sa nilas pa. Ya, gihimo ni wuwag ka ni. Kay sanda jong na ito sapa. Naa. Tuwa na sila. Tuwa na sila guys. Tuwa na, mingaw na dani. Tuwa na sila. Pero manguli ito mga bata ani. Okay guys. Mga bisita to sa ang ante.